Librong ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Tol. Oh, tol. Naka-istorya ba yato na ako ex ni mo? Oh? Hambog man. Unsa man gayon niya? Gipang istorya ka niya sa atong mga amigo. Hibaw na ko anak tol. Kung unsa yang mga gipang istorya ba? Sigo, gipang istorya na po na kung asa may permi nagkita, kung asa may nagkaila, kung asa may permi nagdi-date, kung asa may adto. Mama na permi ang ginapang istorya sa mga amigo niya tol. Dili man ko na mao iyang gipang istorya sa mua tol. Iyang gipang istorya sa mua tol. Kung anong gibuwagan kaniya. Unsa man daw ko no? Sakit na kayo istorya sa usag ka amigo tol. Pero manayang gingon tol. Gibuwagan daw kuno kaniya tol. Kay gamay daw kuno kagutin. Gamay na gay daw kuno. Maglisod pa daw kuno paghahiyon. Bruh. Lisod na gay daw kuno kapag hahiyon. Unya, dali lang daw kuno ka magawasan. What the fuck? Kung ang paglalaki man lang dahil iyang giya pa sa kuha. Pero okay lang. Unsa man nahitabo si mo atol? Yung napog maayo ka. Ha? Maayutan ninyo. Di na ko nahunaon tol. Na kauban di ka nga doon sa mga gagmay gang. You serious? Oh, aminado ko tol. Oh, nabisag gamay ni. Dako man kayo akong kasing-kasing. Madun ako tol. Uy tol!